sa buhay, mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga gabi, mayo nga pakigpuban. Welcome na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga panag-uban mga igsoon ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mo'y nagatiman sa matag tao nga mingtuo misalig mingduol kanim. Amahan Dios nga makagagahom. Niya na usab kami aron sa pagpasalamat kanim. Diha sa pagdaig, sa pagpasidungog, sa pagpatalinghog sa mga mensahe nga gikan kanim. Amahan, salamat sa imong pagpanalangin kanam. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag usa. Dini mo kami gilig-on, imo kami gidasig. Imo usab kami o Dios nga ipauswag sa among pag-alagad kanimo. Dili lamang sa espirituhanong bahin, kundi diha usab sa tanang bahin sa among pagpuyos kalibutan. Mapisikal, espiritual, even Lord sa material. Padayon ka o Dios nga nagapauswag sa matag usa sa tanan nga misalig kanim, sa tanan nga mituo sa imo mga pamaagi. Salamat o Dios Amahan nga magpanalangin na usab ka kanamo sa among panag-uban sa mga pulong nga amo karong madunggan. I-bless kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa itong programa mga kaigsonan alas 8 sa kagabion. Medyo nalita gamay mga kaigsonan tungod kay doon ako'y amigo nga nangayo po tawag tabang na ang ihang motor makadagan. Muna nga ako po tao nga gihatagan og higayon og panahon para magkadagan po taon ang iyang motor. Nauli na taon ko siya kay nakinahanglan po taon nga maayo po taon ang iyang motor. Salamat sa Ginoo nga nakasugod ta sa oras god alas 8 sa kagabion. Maayong gabi, maayong pagig-uban sa tanan, ilabi na sa tanan mo replay o sa tanan nga nagsunod sa tanan mga FM station nga nag-hook up sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing. Atong sugdan mga igsoon ang paghisgot sa pulong sa Ginoo nga naghisgot ni sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Importante gayud kaayo nga makakaton ta sa mga buhat nga
makapalipay sa Dios, makapahimuot sa Dios. Kay kun ang Dios mahimuot mga kaigsunan, dili ta niya hikawan sa unsa may mga panalangin niya ang giandam. Sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsuonan, usa nga angay natong katunan og bansayon sa matag usa nato ka kinabuhi, mao gyud ang pagpahimuot sa Dios. Sama gyud sa usa ka trabahante mga kaigsuonan nga kun ang usa ka trabahante makapahimuot sa iyang agalon, ang iyang agalon mga kaigsuonan dili gayud lisod hangyoon. Dili lisod hangyoon ang agalon mga kaigsuonan kun doon na say trabahante nga mohangyo kaniya nga kanunay nagpahimuot kanang malipay bitaw siya. Gani mo offer pag yun na nya daapay mga amo mga kaigsunan nga mangumusta pa na kahimtang. O niya kung imong suginlan mo offer pag yun nag mga panalangin. Kung ang usa ka trabahante kanunay nagapahimuot kana bitaw nalipay ang amo sa ihang pagserbisyo. Dali kayo nga mo release og pabor ang maong amo, maong agalon. Unsa pa ka ang Dios nga may tag-iya sa tanan. He is a source of everything. Ang Dios nga atong gialagaran, siya ang tinubdan, siya ang tuburan, gikan kaniya ang tanang butang. Walay dili niya ikahatag sa panahon nga iyatang makit-an nga nanginahanglan tanang mga butanga, maespirituhano nga bahin, mapisikal, ibin sa mga material, walay dili ihikaw sa Dios. Walay ihikaw sa Dios. Ang tanan mga kaigsuonan ihatag yun na. Walay ihikaw sa Ginoo. Mao hinungdan mga kaigsuonan nga sa ato ang pagpakiguban karon, atong katunan ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios. O ako kamong gihangyo nga inyong ablihan ang inyong Biblia diha sa Hebreo kapitulo 13. Unsaon pagpahimuot sa Dios. Ang Hebreo kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 19. Mao kini ang mga bersikulo diin atong makit-an ang mga pamaagi o mga buhat nga gusto sa Dios nga makatunan sa tanang mga Kristohanon. Ang tagsulat sa Hebreo mga kaigsuonan, ang author ani maong mensahe walay laing gi sulatan ni ini kundili kitang mga Kristohanon. Lamang dili usab nato kalimtan nga gipakita sa balaang kasulatan nga dunay duha ka klaseng Kristohanon. Dunay duha ka klaseng Kristohanon nga gipakita sa Biblia. Ug kini gitin-aw giklaro ni Ginoong Hesus nga adunay Kristohanon nga maalamon, duna po'y Kristohanong buang-buang. Nganong nahimo man na silang Kristohan nga buang-buang man di ay? Tungod kay nakadawat na sila sa mensahe sa Dios, naa na gani nila ang lana o gani kung imong lantawon mga kigsunan, gipasaylo na ni sila kanang gihisgutan ni Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 25. Ang napulo ka dalaga mga kaigsuonan, aduna sila'y suga ug aduna usab sila'y tagsa-tagsa kalana. Ug walay laing gitumong ug walay laing gipasabot ni Ginoong Hesus kundili kitang mga Kristohanon. Kay kitang mga Kristohanon giandam ta ingon nga pangasawunon sa atong Ginoo. Gani si Apostol Pablo giklaro gyud niya sa iyang mga sulat nga ikaw ug ako ug ang tanang mga magtotoo nga nahimong Kristohanon, gitinguha ni Apostol Pablo nga maandam niya ang tanang mga Kristohanon ingon nga pangasawunon sa pamanhunon nga mao ang Ginoo.
So ang napulo ka dalaga mga kaigsuonan, mao kining mga Kristohanon, mao kitang mga Kristohanon. O gibahin kini sa duha ka pundok. Ang 5 maalamon, apan ang 5 buang-buang. Ang gisulatan ni ini mga igsuon kining mao nga mensahe unsaon pagpahimuot sa Dios. Mga tao ni nga nagtinguha, mga tao ni silang nangandam, kumbaga mga tao ug mga Kristohanon ning nagtukaw. Pero katong mga Kristohanon nga nangatulog, dili na to sila mistil pang dasigon. Dili na gani mistil pa sila nga walihan. Kay kung imo na silang walihan, kung imong tan-awon ang kahimtang sa mga taong buang-buang, dili sila madinawaton. Kabantay mo, dunay mga tao nga nasayod nas kamatuoran, nasayod nas pamaagi sa Dios. O niya sa panahon nga maigo sila, imbis nga makaamgo sila, imbis nga makahinulsol sila, dili noon sila makaamgo ug dili sila makahinulsol sa panahon nga maigo sila sa pulong sa Dios, kay wala man nila ang kaalam. Kumbaga naaman sila sa dapit sa pagkabuang-buang. Now, nganong nahimo man silang buang-buang? Sumala sa gisigwilo ni Ginoong Hesus mga kigsuonan, wala sila mangandam. Naay mga Kristohanon nga gipakita ni Ginoong Hesus nga wala gyud mangandam. Wala mangandam sa pag-atubang sa Dios. Wala mangandam sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Apan dunay mga Kristohanon nga seryosong nangandam. Dunay mga Kristohanon nga seryoso ug excited kaayo sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Ug ang Dios nagtinguha nga wa nay lain nga seryoso nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus, seryoso nga nangandam sa pag-abot ni Ginoong Hesus, ikaw ug ako ug kita nga nagpaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Kining maong mensahe gini-address ni tagsulat sa Hebreo ngadtos mga Kristohanong dili buang-buang, kundili sa mga Kristohanong maalamon. Ang taong maalamon, ang giingon diha sa Biblia, mapaubsanon. Pero ang taong buang-buang, mga igsuon kus Ginoo, dili mapaubsanon. Now ato sang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang mga kinaiya ni ining buang-buang, kay ato sa nang hisgutan mga kaigsuonan mga kinaiya anay nga buang-buang or maalamon. Ato ni nga lilion sa makadyot diha sa panultihon, kay si Haring Solomon mga kaigsuonan, siya ang nakakumpara sa duha ka klase nga kinabuhi o kinaiya sa tao. Diha sa panultihon, ablihin yung Biblia diha sa panultihon mga kaigsuonan, imong makit-an diha nga panultihon kapitulo 14:15, ang buang-buang mutuo bisag unsa, apan ang maalamon magbantay sa iyang lakang. Kapitulo 14 versikulo 29, ang taong kalma maalamon, apan dali rang masuko nagpaila sa iyang kabuang. Diha sa versikulo kapitulo 15
versikulo 21 sa panultihon. Ikalipay sa buang-buang ang iyang kabuang, apan ang maalamon magbuhat og matarong. So doon na gyoy kalahian ang kahimtang sa buang-buang og kahimtang og kinaiya sa malamon. So kining mao nga kapitulo 13 nga nagtudlo sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Kini gi-address ni siya sa mga taong Kristohanong maalamon. Ato ning tagsa-tagsaon mga kaigsunan, dili kayo nato ni paspasan paghuman ang Hebreo kapitulo 13 kay mao ni pinakaimportante nga makatunan sa tanang mga Kristohanon. Labi na sa mga nagtinguha sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan, duha ka bersikulo sa kapitulo 13 sa Hebreo. Kapitulo 1, kapitulo 13, bersikulo 1, ngadto nas bersikulo 2. Ang bersikulo 3 hangtod sa unahan ato ra unya nang hisgutan sunod natong panag-uban. Ingon dinhi, padayona ang inyong paghigugmaay. Ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana og wala nila hibalui nga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Dalaygon ang Dios. So duha ka bersikulo ang ato kurong hisgutan sa atong panag-uban. Og walay laing gi tudlo dinhi ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios. So daghan kaayo nga mga buhat nga makapahimuot sa Dios nga gihisgutan diha sa kapitulo 13. So una nga buhat nga makapahimuot sa Dios kining pulong paghigugmaay. Unya paghigugmaay ingon nga igsuon, dili ingon nga uyab, dili ingon nga kana bitang magtiayon, kundili ingon nga managsuon. Ang managsuon mga kigsuonan kung imong tan-awon gyud ang kahimtang kinabuhi sa managsuon, naa kanunay ang pagtinabangay. Naa kanunay ang pagdinasigay. Labi na gyud mga kaigsuonan sa mga magsuon nga gagmay pa. Kung imong tan-awon kanang mga managsuon nga bata pa, concern kaayo na sa usag-usa. Ang magulang kabantay mo anang mga bata, mga igsuon. Unya kita biyang mga Kristohanon kinahanglan biya gyud nga ang atong kinaiya sama gyud sa kinaiya sa bata. Kana bitang kung doon na may mga misunderstanding, dali ra gyud kaayo mag-uli. Dili bitaw magdumot. Maumanay mga bata mag-away karon, pila ka minuto magduwa na sad. Dali lang malimot sila sa unsa may ilahang wala kayo nila masabti. So inana ang gusto sa Ginoo nga atong makatunan, nga atong gamiton nga kinaiya ingon nga kita Kristohanon. Kinahanglan daw sama kita sa mga bata. Kay usa sa mga pahinumdom o pasidaan sa Ginoo, kinahanglan nga kita sama gyud sa kinaiya sa mga bata. Kay sila ang mga tao nga abli or giablihan ang langit alang kanila.
So kining mao nga mensahe mga kaigsuonan, paghigugma ay ingon nga mga igsoon diha kang Kristo. Alang yunis mga Kristohanon nga nahiusag yun kang Kristo. Wala ni gisulat mga igsoon kos Ginoo. Wala ni gisulat para sa tanang mga tao, kundili gisulat kini alang lamang sa mga tao nga naa kang Kristo. Dili ni siya pwede gamiton mga kaigsonan kining pulong paghigugma. Dili ni siya pwede gamiton o i-apply sa mga taong wala diha kang Kristo. Kay ato maning pisa-pisahon mga kaigsuonan, kini bitang paghigugma ay ang kinaiya or pagbati sa pulong gugma. Nagpakita ni sa gitawag kana bitang naa kay kahingawa sa usag-usa. Og sa lain nga pinulungan, concern ka sa imong isig ka magtotoo. Concern ka mga kaigsonan, maglisod kog litog kay mura og kanang mga kog pasensya kay murag mo bangil gyud ako ang bag-ang, bangil sa akong punuan sa ako ang dila, pero okay ra gyud ako rang ma-adjust. Pero naay mga panahon nga nang maglisod ko kay natipak manggod ang bag-ang unya kana bitang musangit siya sa ako ang dila. Ang paghigugma ay mga kaigsuonan naagyo kay kahingawa. Concern ka sa imong isig ka magtotoo. Pero concern ka mga kaigsuonan, kinahanglan ang imong kahingawa naa sa imuhang isig ka igsuon kang Kristo. Kay lisod mang pod kaayo mga kaigsuonan nga tuwa ka na concern noon sa mga taong naa sa gawas, unya sa imong isig ka magtotoo wala kay pagpakabana. Kay ang imong isig ka magtotoo, kung imong lantawon ang Biblia, ikaduha siya sa imong pamilya. Ikaduha siyang bahin dapit sa imong kasing-kasing sa imong pamilya. Mao na nga kung imong tan-awon ang Biblia, ikaduha nimong pamilya ang imong isig ka magtotoo. Ang pulong paghigugma ay mga kaigsuonan, dili ni siya mabati sa pulong lamang, kundili mabati og ma-feel gyud ni siya diha sa buhat. Unya imo na siyang ma-feel mga kaigsuonan, mabati nimo na siya sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo kung imo ni siyang nabansay, imo ni siyang na-practice. Importante ma-practice nato ni siya mga kaigsuonan. So naagyod ang kahingawa sa usag-usa, mahingawa kas imong isig ka magtotoo, labi nas imuhang ka-churchmate. Pero bantayanan po diha sa simbahan. Ato hinumduman diha sa simbahan dunay duha ka klaseng tao. Diha sa simbahan dunay duha ka klaseng tao. Tao nga tinud-anay nga nahiusa kang Kristo, tao nga wa pa gyud mahiusa kang Kristo. Unya dili basihanan ang gidugayon. Ang bisihanan mga kaigsuonan ang tinuod nga kabag-uhan. Kay daghan nga mga Kristohanon nga nangaraan na sa simbahan, di pagyapon makit-an ang kabag-uhan. Pero doon na po'y mga tao nga bag-o pa lang diha sa simbahan, makit-an na nimo ang kausaban. Makit-an na nimo nga naningkamot siya
sapagkat on sa Biblia. Naningkamot siya nga makatuna niya ang mga mensahe sa Dios. Ingon si David, mga kaigsuonan, ang tao nga naa sa Ginoo excited sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Gani ingon siya nga kalipay niya ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kalipay niya ang pagtuon, nagtuon siya adlaw o gabi. Ang tao nga naa kang Kristo, mga kaigsuonan, ang tao nga naa gyud sa Dios, wala na say luna, wala nay dapit, wala na say panahon sa pagpaminaw sa mga tambag sa dautan, wala na say panahon sa pakighalubilo sa mga taong dautan. Maunay gisaysay ni David diha sa Salmo Kapitulo 1. So atong hinumduman nga ikaw ug ako nga kitang mga magtotoo nga nahimong Kristohanon karon, klaro kaayo nga kanunay nga nagpasidaan ang Dios nga kinahanglan tang magmaigmat, magmabinantayon, kay diha sa simbahan dunay duha ka klaseng Kristohanon. Unya atong hinumduman kung kinsa gani ang imuhang kanunay gikuyog, dito ka maimpluwensyahan, dito ka matakdan. Kung makakuyog kas Kristohanon nga buang-buang, matakdan ka. Pero kung kanunay nimong gikuyog ang Kristohanong maalamon, matakdan ka usab. Kumbaga mausab ang imog yung kinabuhi. So naagyod nato ang desisyon, mga kaigsuonan. So ang mga tao nga, ang mga Kristohanon nga nahiusak yun kang Kristo o diha yun kang Kristo, mauni sila'y angay natong aplayan. Kumbaga pabation sa gitawag paghigugmaay. Kay ang pulong paghigugmaay, concern ka sa imong isig ka magtotoo nga naagyod kang Kristo. Kay nganuman di magyud na mausik. Kay ang pulong paghigugma, mga kaigsuonan, naghisgot na sa gitawag pagtabang. Naa kay gitawag nga sacrificial giving. Dili lamang sa mga material nga mga butang, kundili sa imo usab nga panahon. Naagyod kay panahon nga ihatag sa imong isig ka magtotoo, kadtog yung mga magtotoo nga naagyod kang Kristo. Mga Kristohanon nga tinud-anay gyud nga naa kang Kristo. Gitudluan ta sa Dios, mga kaigsuonan, sa pagtabang. Gitudluan ta sa Dios sa mga kaigsuonan nga kinahanglan mo sakripisyo gyud tag oras, panahon sa pagdasig, sa pagampo, sa hatag og panahon kana bitang pag inistoryahay, dako kay na siyag ikatabang. Kana bitang ang tinuod nga Kristohanon nga kanunay nimong iatubang, dako kaayo na siyang makatabang sa imong espirituhanong pagtubo. Pero kung ang imong panahon nahatag na sa mga Kristohanon nga buang-buang, mahimong usik lamang ang imong panahon. Mauni angay nato nga tan-awon, mga kaigsuonan, nga ang buhat nga makapahimuot sa Dios, nga gusto sa Ginoo nga atong makbansay, ato ang makatunan, kanang pulong paghigugma. Unsaon pagpakita sa pulong gugma? Dapat concern ka sa imong isig ka Kristohanon. Kana gyung Kristohanon
nga dili buang-buang. Dapat concern ka, mga kaigsunan, sa mga taong tinud-anay gyud nga nangalagad. Concern ka sa ilahang panginahanglanon. Concern ka, mga kaigsunan, sa ilahang panginahanglanon spiritually, financially, even materially. Maka kanang gaan, dapat gaan ang imong kasing-kasing ug kalipay ang imuhang pagtabang, ang imong pag-share sa mga panalangin. Kaysa imuhang pag-share niini, mga kaigsuonan, ibin mga igsuon sa pulong sa Dios. Ibin sa mga butang, mga kaigsuonan. Dili na siya mahimong kawang. Kaysa kung imong i-share na siya, ipaambit nimo na siya sa mga taong buang-buang. Mahimo na siyang kawang. Mahimo na siyang usik. Gani, usa sa mga atong tagaan og pagtagad ang prinsipyo ni Pablo. Katong mga buang-buang kung imong lantawon, wala to sila'y pagpakabana. Sa daling istorya, mga tapulan na sila. Ang prinsipyo ni Pablo, ayaw pakana ang mga taong di mo trabaho. So kining maong mensahe, mga kaigsunan, kinahanglan nga ato ni siyang makatunan kung asa nato ni siya pwedeng i-apply. Kisa ko nang gikaingon, dili ni siya basta-basta nimong buhaton. Kay nga naman, lisod kaayo nga concern ka sa mga Kristohanong nga wala magpakabana sa ilang pagka-Kristohanon. Unya wala kay pagpakabana, murag di ka concern sa tinuod nga Kristohanon. Mao nay problema. Kay kun naatay paghigugma, mga kaigsunan, na kay pagtabang ni sakripisyo kag panahon, kumbaga kanunay kang nakig-istorya sa mga taong buang-buang, mahimong usik ang imong panahon. Na naman ta sa gitawag katapusang mga panahon. Dili na nato usikan ang mga panahon. Ina imong tapad diha, ayaw usiki ang imong panahon. Kaysa matag panahon, mga kaigsunan, nag-andam ang Dios og ganti ni ana. Dapat sa matag panahon doon na tayo nabuhat. Og ang atong nabuhat, mga kaigsunan, dapat makapahimaya sa Dios. Siguro mo ingon ang uban, mga kaigsunan, pwede ba, pastor, nga matabangan tong mga Kristohanong buang-buang? Bisag saon nimo nagtabang kung dili na sila mahinulsulon. Dili na sila, mga kaigsuonan, kana bitawng naay mga tao bisag saon nimo tabang apan magpabilin sila nga naas kabuang. Masayang lang ang imong mga sakripisyo. Mao bitaw nang kining maong mensahe gina-address nis author. Gi-address nis author ngadto sa mga Kristohanon nga naa kang Kristo. Yatong hinumduman, there are two kinds of Christian. Kristohanon nga buang-buang, Kristohanon pod nga maalamon. So kining maong mensahe alang ni natong mga Kristohanon aron makakat-on ta sa paggamit sa mga panalangin sa Dios nga iyang gipiyal kanato alang sa mga Kristohanon nga naagyod kang Kristo, nga nahiusa gyud kang Kristo. Gani diha sa pagpangalagad, mga kaigsuonan, si Pablo nagsulti diha sa Roma kapitulo 12 versikulo 10, pagpangalagad sa Dios.
Ingon siya dinhi, paghigugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ug pagtinahuray kamo. So kining maong pagpangalagad mga kaigsuonan, dapat doon na tayo gibuhat. Ug ang atong gibuhat mga igsuon diha sa paghinigugmaay, ato ning ma-apply sa mga tao, ngadto sa mga taong naagyod kang Kristo. Kay naaman ang pagtinahuray. Ang pulong pagtinahuray, tahuron ka, mutahod sad ka. Pamalihugan ka, makapamalihog usab ka. Mauni gusto sa Ginoo nga makit-an sa Kristohanong kinabuhi nga naagyod ang pagtinabangay. Lamang gitudluan ta aron dili mahimong usik o kawang ang ato ang sakripisyo, ang atong tabang, ang ato ang oras. Kinahanglan ato ning buhaton ngadto sa tinuod nga Kristohanon. So alang ni sa mga Kristohanon nga magbuhat ang mga Kristohanon niini alang sa iyang isig ka Kristohanon. Pero magbantay ta sa pagbuhat niini para dili mahimong sayang, para dili mahimong usik. Kay usik kaayo ang imong panahon, ang imong hago nga imong ihatag ras mga Kristohanong buang-buang. Mahimo na siyang usik. Imong kwarta, imuhang time, mausik ra na. Kay wala na sila yung pagpakabana bisan sa ilang kaugalingon. Manang kitang mga Kristohanon, dapat makakita ta sa prinsipyo nga gitudlo sa Biblia, dili lamang sa gitudlo sa panahon ni Pablo, bisan gani sa panahon sa atong Ginoo. Wala say panahon sa mga Parisiyo, sa mga Sadisiyo, na sila'y pulong sa Dios apan ang ilang kinabuhi walay Dios. Magbantay ta sa mga Kristohanon nga dunay pulong sa Dios apan ang kinaiya dili Dios nun. Ang tinuod nga gipangita ni Jesus katong mga makasasala nga danay kasing-kasing nga mahinulsulon. Ngunang kinahanglan kitang mga Kristohanon magmaigmat, magmaymanantayon. So unsa ka importante mga kaigsuonan kining paghigugmaay? Unsa may mga gipakita sa Dios, gipakita sa Ginoo nga mga mensahe sa panahon nga ato ning ma-apply. Diha sa Juan Kapitulo 13 mga kaigsuonan, Juan Kapitulo 13 versikulo 15, ako ning basahon. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan, Juan 13:35. Ingon siya dinhi, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. So dinhi giklaro gyud mga kaigsuonan ang pulong paghigugmaay kinahanglan ma-apply lamang ni sa atong isig katinun-an. Kinahanglan ato ni siyang buhaton diha sa atong isig katinun-an, isig ka Kristohanon, katong tinuod yun Kristohanon. Kay naa may mga dili tinuod nga Kristohanon, kung imo na siyang tabangan, imo na siyang sakripisyuhag time, usik lang na. Kaysa imong ihatag ang imong time sa tinuod nga Kristohanon, doon na naibili at tubangan sa Dios. Ngano man pastor,
Dili ba di ay pwede nga makigsandurot or mutabang sa mga dili tinuod nga Kristohanon? Dili ba di ay pwede nga mukuyog lang mo kanang makig-istorya lang? Atong tan-awon ang prinsipyo sa Biblia pinaagi kang Pablo. Ingon si Pablo mga kaigsunan diha sa ikaduhang Tesalonika. Ikaduhang Tesalonika kapitulo 3. Ikaduhang Tesalonika kapitulo 3. Versikulo 6. Mga igsoon sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Igamit ni Apostol Pablo ang ngalan ni Hesukristo. Palayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa mga pagtulunan ug pamatasan nga among gibilin kanila. So sa kini ka kana bitang mensahe nga bantayanan. Kung ato ba ni siyang na-apply? Kay kung dili ka magpalayo mga kaigsunan sa mga Kristohanong buang-buang, matakdan ka. Dili mo magkasinabot. Pero kung makigsandurot ka, maunay kuyaw kung magkasinabot na mo, kay na-impluensyahan na ka. O kira kung ikaw ang naka-impluensya. Pero bantayanan kay karong panahon na, kay ampinganan ang atong pagkakristohanon. Mauna nga kining pulong paghigugmaay alang ni sa mga tinuod nga Kristohanon nga magabuhat sila niini ngadtos ilang isig ka Kristohanon nga tinuod gayon. Kay kung imong lantawon mga kaigsonan si Jesus miingon siya sa Mateo kapitulo 7. Mateo kapitulo 7 ato kunong tanawon bersikulo 6. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro kay tingalig mosumbalik sila ug mopaak kaninyo. Og ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy kay kini tamak-tamakan lamang. Sayang kaayo ang mga sakripisyo. Unya damor nimo na silang sakripisyohan, damor na sila nimong tabangan, damor na silang mahimong garboso. Kaysa mga taong tinud-anay nga Kristohanon, na kung imo na silang tabangan, damor silang magdaig sa Dios. Damor silang magpasalamat sa Dios. Sa dihang daghan na unya ang magpasalamat, daghan na unya ang magdaig sa Dios, mahimuot ang Dios ug iyan ang susihon nganong nagdaig ning tawhana, nganong nakapasalamat ning tawhana tungod kay nahimo kang instrumento. So ikaw ang panalanginan, damor kang panalanginan. Dunay mga tao mo ingon siguro mga kaigsonan, Pastor, pareho ramang kita nga makasasala. Yes, pareho tang makasasala. Kaniadto. Pero karon dili na ta parehong makasasala. Ngano man, gipakamatian ako ni Jesus. Gitudluan ako ni Jesus. Gidasig ko ni Jesus sa pagpaningkamot. Wala ko dasigan ni Jesus mga kaigsonan sa pagpasagad. Kung doon na may mga Kristohanon nga nagpasagad, nga muingon nga nobody is perfect, Pastor. Kumbaga mga kaigsonan, gitagaan na to og kana bitang kadasig ang atong kaugalingon, okay ra na nak. Bisan kung nagpuyo-puyo lang mo, nagkabit-kabit lang mo, at least
ang kaluwasan grasya raman. Dili na siya teaching ni Jesus. Teaching na siya sa doktrinas tao. Panabot na siya sa tao. Dili na siya sa dili na maoy gipasabot sa Ginoo. So magbantay ta sa atong panahon karon. Labi na sa atong panahon karon nga daghan na kaayong mura og insakto. Pero kung imong tan-awon, layo na di ay kaayo sa pagtulunan sa Ginoo. Mao nang kabantay ta, daghang mga Kristohanong bisyoso. Pero kabantay sad ta, naapay mga Kristohanong seryoso. Wa gyud magbisyo. Naningkamot nga makatunan ang tanan nga mga pamaagis Ginoo. Daghan pa man ganing Kristohanong dalo. Pero dunay mga Kristohanon nga mahinatago. Dunay mga Kristohanong bagul-bugulan. Apan doon na po'y mga Kristohanon nga kanunay mapasalamaton. So naaragyod nato kung asa dapit ang atong pagka-Kristohanon sa duha ka klaseng Kristohanon. So kining maong mensahe mga kaigsuonan, sige, ako alang mubalik ko mga kaigsuonan na kay dunay emergency sad. Akong anak ako asani nga tan-awon. Ako asani nga patukaran og milagroso. Mubalik lang yun ko kay dunay emergency. Okay na, salamat sa Ginoo. Salamat sa inyong paghulat. Padayon ta. So atong na katunan mga kaigsuonan nga ang paghigugma ay naakay kahingawa kanunay. Kanang nahingawa kas imong isig ka Kristohanon sa iyang sitwasyon. Willing ka nga mutabang, willing kang mo sakripisyo og oras para sa tanan ni adtong mga maalamong Kristohanon. Og dinhi gipakita mga kaigsuonan nganong kinahanglan gyud nga ma-apply ni siya kay mauni sukdananan nga kita ilhon nga tinuod nga tinun-an ni Hesukristo. Doon na pagyoy mga mensahe ang atong Ginoo diha sa unang Juan. Unang Juan kapitulo 4 versikulo 7 og 8. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isigkatawo anak sa Dios og nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isigkatawo wala makaila sa Dios kay ang Dios gugmaman. So dinhi giklaro mga kaigsuonan unsa ka importante kining pulong paghigugmaay. Kinahanglan ma-apply ni siya. Naunsaon aron makatunan kining paghigugmaay. Unsaon aron mabatasan nato nga doon na tayo gugma sa usag-usa. Una,
Dili relihiyon ang ipataas. Dili karatula ang ipataas, kundili si Jesus Christ. Kung si Jesus Christ ang atong gipataas, makatuna na to ang paghigugma, ang pagtabang. Pero kung karatula mga kaigsunan, mag-ihanay nagpasikatay, mag-ihanay nagpabunggahanay, labi na kung naay mga selebrasyon. Pero kung si Jesus mao'y ipataas, mga kaigsunan, bisan kinsa nga karatula, bisag unsa nga karatula, basta kay ang karatula walay laing gipataas si Jesus, makatabang ka, makashare ka, not only in material, makashare ka sa pulong sa Ginoo. Kay kung ma-share man gud nimo ang pulong sa Dios ngadtos mga Kristohanon nga maalamon, dili kawang ang imong time. Kumbaga dili mausik ang imong panahon. Mao nang diri sa atong programa mga kaigsunan, lahi-lahi man tag karatula. Lain mo karatula. Kumbaga lain ang inyong ngalan, lain ug ngalan ang inyong simbahan kaysa akong gidala nga simbahan. Pero may sakripisyo ko sa pagtudlo o pagdasig sa tanan ni adto ra pong mga Kristohanong maalamon. Kay nganuman, alang sa mga Kristohanong buang-buang, ang tinuod nga mga mensahe nga ilang madunggan, ilara ng ibaliwala. Gani, moabot pa sa punto nga ilaning yaga-yagaan. O nang dili ta matingala nga dunay mga tao pod nga magpaila nga dunay pulong sa Dios pero muyaga-yaga diri sa atong programa. Kabantay mo dunay mga Kristohanon sad nga magyaga-yaga, even sa dunay mga Kristohanon nga magyaga-yaga. Napo na sila'y Ginoo, napo sila'y gisampit nga Ginoo. Pero mga buang-buang nga Kristohanon. Bless kayo ta nga nakakaton ta. Kay nganuman, naningkamot ta sa pagkaton sa mensahe sa Ginoo. Kay naamagoy mga Kristohanon nga di gyud pod, wa gyud poy paningkamot, wala bitaw paninguha nga makakaton. Basta kay makasimba, Kristohanon na. Wala magpakabana kung naabay nakatunan, bisan ganig awit. Dapat kitang mga Kristohanon, kung gidasig ta sa Dios nga mukanta, makatun ta. Maningkamot ta, di man gud ta madasig mga kaigsuonan kung di ta maningkamot. Di ta madasig mga kaigsuonan kung di ta maningkamot sa pagpangayo sa Dios, sa pagpaduol sa Dios. Sa pagpangalagad mga kaigsuonan, kung imong tanawon sa Biblia, bawal ang mga tapulan. Bawal ang mga tapulan. Kay ang kasagarang tapulan kanunay ra ng markabahala. Pero ang mga taong kugihan sa pagdangop sa Dios, sa pagpatudlo sa Dios, sa pagkaton sa mga mensahe sa Dios, tabangan gayon na sa Dios. Sa versikulo 2 mga kaigsuonan, versikulo 2, Hebreo kapitulo 13, ingon siya, ayaw kalimot sa pag-ibiabi sa mga dumuduong diha sa imong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga mga anghel di ay
ang ilang giabi-abi. Ang mga kining pulong pag-abi-abi importante kay ni. Kanang pag-abi-abi mga kaigsunan. Unya kung imong tan-aw ni pag-abi-abi dihas imong balay or inyong balay, kinahanglan kantigo kang moabi-abi. Lamang sa imong pag-abi-abi, ayaw kalimti ang paggamit sa gitawag kaalam. Importante kaayo ang kaalam sa pag-abi-abi. Kay basig makaabi-abi kag tulisan, makaabi-abi kag dautan. Kining maong mensahe mga kigsunan nga ayaw kalimot pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa imong balay, inyong balay. Kanang dumuduong mga kaigsunan, wala man tuod kaayo giklaro sa author sa Hebreo mga kaigsunan or tagsulat ni ining maong libro kung unsa gyud o kinsa gyud ning mga dumuduong. Pero ato ni siyang makat-unan kung kinsa kining dumuduong pinaagi sa iyang konteksto or pinaagi sa iyang teksto. Ang gisulatan sa author ni ining maong libro sa Hebreo, mga Kristohanon nga magbuhat sila ngadtos ilang isig ka Kristohanon. So kining maong dumuduong mga kigsunan, kung imo ni siyang pamalandungan, mga alagad ni sa Dios. Gani, miingon din hinga, may pipila nga naghimo ni ana og wala nila hibalui nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Kinahanglan naa kay gitawag discerning spirit. Maka-discern ka. Kung dunay mga taong mobisita sa imuha, kinahanglan nakaila ka nga naa ni sila kang Kristo, mga maayo ning tao, mga Kristohano ning maalamon. Kay sa panahon nga imo na silang maabi-abi, gantihan ka sa atong Ginoo. Pero kung makaabi-abi kag mga tulisan, makapasud ka sa imuhang pinuy-anan, mga kawatan, bantayanan kay na. Pero kung sa dihang ma-discern nimo nga mga alagad ni sa Dios, mga sulugoon ni sa Dios, sa imong pag-abi-abi gantihan kas Ginoo. Kay unsay gipamulong ni Jesus diha sa Mateo 25 sugod og 31 diha 40 bersikulo 40. Mateo kapitulo 25 bersikulo 40. Ingon siya dinhi, magsugod na siya 31 pero diretso ra tag 40. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa ka labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Muna nga ang mga Kristohanon nga miabi-abi sa mga dumuduong, sa mga alagad, sa mga igsuon ni Jesus. Kinsa man ang mga igsuon ni Jesus? Kinsa ba ang mga igsuon ni Jesus? So ato kuno ning tan-awon mga kaigsuonan, kinsa ba ang mga igsuon ni Jesus? Kaingon man siya didto, bisan kinsa ang naghimo niini sa akong maubos nga akong mga igsuon, gihimo ninyo kini kanako. Kinsa man ang tinuod nga mga igsuon ni Jesus? Mateo kapitulo 12. Mateo kapitulo 12 bersikulo 29.
sugod kog 28 hangtod sa 50. Si Jesus mitubag kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa mao kini sila, ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang akong inahan ug mga igsuon mao katong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. So kinahanglan kung doon na may mo bisita sa imong Pinoy-anan, unya nailhan nimo nga nangalagad nis Ginoo. Nailhan nimo mga kaigsuonan nga nagsangyaw nis minsay sa Ginoo. Bless kaayo ka kung imo na siyang maabi-abi. Kaysa imong pagbuhat ni ana, mahimaya ang Dios, mahimuot ang Dios. Pero kung nag-abi-abi kag tulisan, nag-abi-abi ka sa mga kawatan, sa mga taong dautan, dili mahimuot ang Dios. Bantayanan pa kaayo ka kay basi kag matakdan. Mao nang kining maong mensahe mga kaigsuonan, nagtudlo ni nato kung unsaon nato pagamit ang panahon. Ang atong kaugalingon nga dili mahimong sayang, dili mahimong usik. Kinahanglan mainsayo nato atong kaugalingon, kumbaga mabansay nato atong kaugalingon diha sa paggamit sa gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kinahanglan na atay gitawag discerning spirit, kana bitaw makapaniid dayon ka. Makaila gyud ka ba? Kay dili biya tanang nagsangyaw mga alagad sa Dios. Labi na sa atong panahon karon, ingon pa gyud si Apostol Pablo, kining mga klasihas mga tao manakasakanis inyong mga balay aron malimbungan tong mga tao nga nangandoy unta og kanang kabag-uhan. Unang sa ato ang Pinoy-anan, sa inyong Pinoy-anan, ang advice mga kaigsuonan sa Dios, dili mo basta-basta nga mo abi-abi. Kinahanglan na atay discerning spirit. Kay basig ang imong maabi-abi, mga Kristohano na nga wala mosunod sa mga pagtulunan, sa hustong pagtulunan, papalayan manggani imo nanong abi-abihon. Gani kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ato kunong tan-awon ang unang Korinto kapitulo 5. Unang Korinto kapitulo 5 versikulo 12, 13. Kay mura ni siya og kanang nagkuyog rani. Kapitulo 5 sa unang Korinto kapitulo 12, 13. Hinoon, dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Dios mo'y maghukom kanila. Apan, dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang mga taong dautan. Kay ang mga taong dautan mga kaigsuonan kung imong lantawon, makaguba sa maayong pamatasan. Maunay giingon dinhi mga kaigsuonan, kung adto kas unahan nga mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 15, murag naa nas kapitulo 15 ato ang basahon. Kapitulo 15 versikulo 31, 32, 33 ato rang tan-awon. 33. Ayaw kamo patunto
ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Nya ingon din pag tinarong kamo og ayaw na pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Muna nga mga igsuon, kung nangandoy ta, nagtinguha ta, dapat na nagtinguha gyud ta. Dapat panganduyon gyud nato nga sa atong pag-alagad ang Dios mo'y mahimuot. Ang Dios mo'y malipay. Kinahanglan gamito nato ang kaalam sa pagdumala, sa paggamit sa tanan nga niya kanato. Kay kita gipialan sa Dios. Og ang tanan nga gipiyal sa Dios, iyan ning gisalig sa pamaagi nga dili ni mahasayang, dili ni mausik. Kaning oras gihatag ni sa Dios. Tanang oras sa atong kinabuhi gikan sa Dios. Gipialan ta niini sa paagi nga dili nato ni usik-usikan, sa pamaagi nga dili nato ni sayangon. Nga sa atong paggamit niini, ang Dios sa gihapon mapataas, ang Dios malipay, ang Dios mahimaya. Panusaon man paghimaya, unsaon man aron mahimot ang Dios kung dili nato ni ampingan. Ato raning gipataka ag gamit, labi na sa ato ang oras, panahon. Atong gigamit sa pakig-istorya sa mga taong daotan, sa mga Kristohanong buang-buang. Ingna imong tapad, ayaw na hatagin ang imuhang, ayaw na ihatag ang imuhang time, ang imong oras sa mga Kristohanong buang-buang. Unsa gani ang mga Kristohanong buang-buang? Mga Kristohanon nga mga buang-buang dili makasulod og langit. Dili na to usikan. Tanang mga panalangin nga gihatag sa Dios, nga gipil sa Dios, dapat ka antigot ang mo gamit Sayang kayo. Usik kaayo. Dili ta mahimong kana bitang kapiyalan kung kanunay natong giusik-usikan ang gipiyal sa Dios. Mapabutang, mapanalangin, mga material man, nya di ta kaantigong mo gamit niini. Mao bitaw na nga magbantay ka. Magbantay ta. Ipanalanginan ka sa Ginoo og trabaho. Unya nakadawat kag sweldo. Gihatag nimo sa mga tao nga Kristohanong buang-buang. Dili mahimaya ang Dios, anak. Dili malipay ang Dios. Di gyud na makapaymoot sa Dios. Ngano man, giusikan lang nimo ang panalangin sa Ginoo. Kay dili maguna mo resultag mga pagdahig. Dili mangguna mo resultag pagpasalamat. Siguro, kung dunay may mga pagdahig gikan sa mga taong buang-buang, ikaw ra po'y daygon, dili ang Dios. Dili mahimaya ang Dios, mga kaigsunan, kung dili ta kaantigong mugamit sa tanan nga na kanato. Labi nas time nang gidasig ta sa Dios, mga kaigsunan, sa paggamit sa gipiyal sa Dios nga niya kanato, nga mao ang mga hiyas, gasa nga naa sa balang espiritu. Ato ning gamiton aron dili mahimong usik ug sayang ang panalangin, mamaterial man, mapatrabaho man, mapanegosyo man, bisan unsa nga klaseng income. Dili gusto ang Dios nga kana mahimong usik. Ayaw usok-usik Ayaw ihatag sa mga tao nga buang-buang. Kay dili na mo uli, dili na mo balik og mga pagdaig, dili na mo balik og mga pagpasalamat ngadto sa Dios.
Pero kung imo nang ihatag sa mga taong maalamon, sa mga Kristiyanong maalamon, mahimot ang Dios, malipay ang Dios, mapataas ang Dios, mapasidungan ang Dios, ug damor kaniyang iblas. Munang paghinigugmaay mga kaigsunan, dili ni siya basta-bastang gamito nimo, i-apply nimo. Dili na nimo basta-basta nga kana bitang ihatag. Kinahanglan ka antigo kang muila para dili mahimong sayang ang imong sakripisyo. Giingon dinhi pag higugmaay kamo, ingon nga mga igsuon kang Kristo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagtudlo kanato, nagiya kanato aron sa ato ang pagpangalagad kanunay tang makapahimot sa Dios. Bless kayo ang tao nga kanunay makapahimot sa Dios. Bless kayo ang tao nga kanunay nga nalipay ang Dios sa iyang kinabuhi. Kay walay panalangin nga ihikaw sa Ginoo. Tanan nga gipakita nga gisaad sa Dios dihas Biblia, imo nang masinatian. Kun kitang mga Kristohanon kaantigo tang migamit sa mga panalangin sa Dios. Mao bitaw nang kung naa kay giblas ka, dapat dili na nimo basta-basta nga i-share. Kay kung imo na siyang i-share sa basta-basta lang, gausik-usik na lang ka ana, dili ka maayong kapiyalan kay imong giusik-usikan ang panalangin sa Dios. Labi na sa mga taong Kristohanong buang-buang, mga bisyoso, iinom ra na, ibisyo ra na, isugal ra na. Dili ka ana panalanginan. Masubo ang Dios nga makakita ni ana nga gipiyalan ka unya imo ra pong gisayangan. Unsa may ikatabang nimo sa mga taong daotan, tudloi sila sa pulong sa Dios. Ayaw sila pan-i og kwarta. Ayaw sila pan-i. Kumbaga, dili manggod na sila kadaig sa Dios. Ikaw mo'y daigon ana. Muna nga magbantay gyud ta. Atong oras mga kaigsuonan, alas 9:13 na sa kagabion. Ako sang tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe. Salamat kayo sa inyong pag-share sa atong nga programa ngadto sa inyong mga kaila. Matud pa ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi, tinuod gyud pastor, dili angay ipataas ang karatula, kundili ang pagtulunan ni Jesus. Bless kaayo ta nga nakakaton gyud ta gikan ni Richelle. I bless ni Lord pirmi ang mga kugihan. Wow, gikan ni Joyna Ukulam Ponce, salamat sa Ginoo. Prasis pa atong kinabuhi diri sa kalibutan, maong patabang gyud gayud pirmi sa Ginoo kay makasasala tang tanan. Dili gyud nato makaya sa pagbag-o kung wala ang tabang sa Ginoo. Ang pulong makasasala atong dawaton kaniadto to katong wala pa tadiha kang Kristo. Pero kung moingon tang makasasala gyapon ta nga naa na ta kang Kristo, kung imong tan-awon mga kaigsunan, kung imo bitaw ng palaluman, murag gipakawalay bili lang nato ang kamatayon ni Jesus Christ. Gipakamatian na gud ta. Gitudluan pa gyud ta, gisakripisyohan pa gyud ta sa mga alagad sa Dios. Makasasala gyapon ta? Makasasala ta
katong wala pa ta modawat nimo ila ni Jesus Christ. Pero sa dihang midawat na ta, gibag-o na ta. Maubitaw ng kung imong tun-an ng Biblia, miingon si Pedro, igo na ang inyohang kinabuhi. Asa na mabasa? Si Pedro ba na? Ako ning tan-awon mga kigsonan. Murag si Pedro ni. Nga miingon siyang igo na. Unang Pedro Kapitulo 4. Unang Pedro Kapitulo 4. Versikulo 1. Mga kinabuhi nga nausab. Tungod kay si Kristo nag-antos man ni ining kinabuhi kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos. Kay kinsa katong nag-antos ni ining kinabuhi dili na gayod magpabilin sa pagpakasala. Nasabdan ba nato ni? Unya dili na ta magpabilin sa pagpakasala, unya moangkon pagyapot ang makasasala. Dili na ta moangkon nga makasasala. Kay gipakamat yan nata ni Jesus Christ. Before nga wala pa ta mo tuo ni Jesus, yes, makasasala ta. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabuton sa Dios. Og dili sa tawhanong kay libgon. Igo ng katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na punos kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga udyaka, pagsigig inom, pagsibag mga Dios. Apan karon ang mga walay pagtuo na hibulong nga kamo dili na moduyog kanila. Sa samang mapatuyangon sa pagkinabuhi, busa gipakaulawan kamo niya. Anang ako mga pagdasig. Baruga nato ni. Muna niingon si Apostol Pablo diha sa unang Korinto 15:58, mga igsuon tindog barog kamo nga lig-on, nga dili matarog, pagkugi kanunay sa pag-alagad. Kay anyong pag-alagad dili gid makawang. Muna nga kung muangkon gyapon tang magkasasala, murag na ay problema ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Dunay problema ang imong doktrina sa pagbasa sa Biblia. Hello pastor, uban sa imong pamilya, musta mo diha? Salamat sa Ginoo, okay ra gyud. Niya giubanan sa Ginoo og gipanalanginan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Maude ay ko sa una pastor, bisan kun unsaon ra akong tabangan dapat unta kapwa Kristohanon. Yes. Kay kung magpataka man gud hatag sa panalangin sa Dios, mausik man gud na. Mausik ra gyud. Dili na mo resultag mga pagdaig sa Dios, ikaw ray daygon. Labi na kung ang imuhang tabangag hatagan katong mga taong dautan. Bisan ikaw mga kaigsunan, masakitan ka Example, na kay gihatagan. Unya katong imong gihatag rapod sa nangaway nimo. Nakapaguba nimo. Sakitan ka. Ang Dios nihatag na nato. Tanan nga na nato hinatag sa Dios. Unsay naa nimo ug unsay naa nako gikana sa Dios. Hinumduman nga kanang tanan gipiyal na sa Dios. But ipasabot or sa lain mga pinulungan kana bitawng gisalig lang na sa Ginoo. Sa laing pagyong pinulungan gipahulam na sa Ginoo.
Ampingan nato na. Anya gihatag nato sa mikontras Ginoo sa mga taong dautan. Dili malipay ang Dios, pero kung imo nang gitabang gihatag sa mga anak sa Ginoo, sa mga igsuon ni Kristo, ingon si Jesus, inyo nang gibuhat nako. Muna nga gantihan na sa Ginoo. May pag-itabang na sa church nga nag-need aron magamit alang sa kahimayaan sa Ginoo o sa ministry aron mapanalanginan. Gikan ni Richelle, si Marla M. Iduyan, salamat kay sa pulong pastor na bati namo. Si Richelle, thank you Jesus, thank you Pastor Gideon. Na-bless gyud kaayo mi sa mensahe sa Ginoo karon. God bless. Amen gyud Pastor, dili ang ayang tabangan ang mga taong buang-buang. Mausik man gud na. Mausik. Sayang. Good evening Pastor, thanks sa message. God bless your family Pastor. Gikan ni Kyle ay nanukad sa Hong Kong. Kumusta mo diha Sister Kyle? Si Aqua Samne Race sa ni pagbasa. Mga ko pasensya kay sa di ko kabalong mabasa labi nag mga ngalan. Salamat kaayo sa Ginoo sa safety sa kanunay. Inday Dorlin in Cabo Tinsay, salamat kaayo Pastor sa mensahe sa Ginoo. Pastor, imong gipasabot sa duha ka klaseng taong Kristohano. Dalaygon kaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Si Ims Dinglasa, sayang ang sakripisyo nato sa ilaha Pastor, kay wala na pagsabot sa Bible. Puro lang na pangkalibutan ang nakatunan. Lahutay tahigala, amen gyud. Maudyod unta ako gibuhat ang paghatag nako giinom ra. Gikan niyo Edgar sumampong. Sayang nya mahimot ang Dios. Atong hinumduman manggod ang konteksto unsaon pagpahimuot sa Dios. Kana bitong ang tanan nga ni anato gikan sa Dios, gitudluan ta sa paggamit ni. Ug dapat kay gitudluan ta mao ni gusto sa Ginoo, makit-an ni sa Ginoo ato Dapat makit-an ta ba? Mao na nga sugod karon mga kaigsuonan, gamito na to ang kaalam gikan sa Dios. Dili na nato tugutan nga magpakabuang ra pud ta. Tagaan tag kaalam. Daghan kayo mga buluhaton sa Ginoo nga nanginahanglan. Unya kanang panalangin mapakwarta, mapabutang, hinumduman nato gikan na sa Dios. Piniyalan ra gyud ta ana. Anytime pwede na kuhaon sa Ginoo ibin ang atong kinabuhi. Nya gigamit ra nato. Gipainom ra, gipadisko. Magbantay ta. Sili Asib, amin, mao jud Pastor, tama jud kaayo. Mark Joseph Pontisilio, salamat sa Ginoo sa imuhang mga pulong o sa imong alagad na si Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo. Marilyn Oresion, tama Pastor, sayang lang imong kwarta, wala gigamit sa maayo. Kana bitang iampo kini ato ang nasod, kini atong gobyerno. Daghan kayong mga panalangin nga nasayang. Daghang kwarta nga nasayang Daghang mga tao nga kana bitang mahimo untang makatabang sa atong nasod nga mauntay dapat atimanon sa atong nasod. Ang giatimanon sa atong nasod katunoong mga taong way pagpakabana sa atong nasod. Manang dili ta mohunong sa pagdangop, sa pagpangayo sa Ginoo alang sa atong nasod. Tabangan sa Dios ang atong nasod. Thank you Pastor sa Word of God. We are blessed po. Salamat sa Ginoo ni J. Mao ba na pagbasa. Mayroon kong suri kung di good mao paglitok nako. Si Mark Joseph Monticelio, siya ang tagiya sa tanan. Amen. Si John B. Thank you Lord. Amen Pastor. Si Jocelyn Olegar.
Immaculata, ganon pala yun, pastor. Di pala dapat tayo magbigay sa mga taong lalo na gamitin lang sa pangbisyo. Kay gitudluan manggud ta karon sa Ginoo sa mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Dapat klaro na ta ba? Nakakaton na ta. Wala ta pasagdahi sa Dios. Gitudluan ta, gigiyahan ta. Karon nga nakasabot na ta, kinahanglan di ta magpakabuang. Kay masayang lang. Imbes mamunga og panalangin, amunga no og bagyo. Si Rick Cordoncillo Iyo Fabio, bugas na lang pastor kay kon kwarta basin ibisyora. Sayang ang kwarta. Anything sa kunang gikaingon, tanang butangan na nimo gikan na sa Dios. Kinahanglan natay kaalam, gamito na to ang kaalam sa paggamit anak. Ingon manggani si Apostol Pablo, dili na to kalimtan ang sulat sa Biblia sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 5. Okay. Katong mga pa sa Tesalonica man siguro to. Katong dili pa kanon. Akong tan-awon diri mga kaigsuonan. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 10 kay kaganina bersikulo 6 man to. So ato nang basahon paingog 10 sugod tag 6. Mga igsuon sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa mga pagtulunan o pamatasan nga among gibilin kanila. Kay daghan kayo mga Kristohanon nga wala motuman sa mga pagtulunan. Sige rag puyo. Bersikulo 7, kay nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Wala kami magpadulot o magpakaon wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinuon nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw ug gabi aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundi aron mahimo kami ninyong sumbanan. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingna namo kamo ayaw pakana ang dili mo trabaho. Kasagaran ra ba sa mga taong bisyoso? Walay tarong trabaho. Kay nga naman, paralyze ang trabaho tungod sa bisyo. Matod pa mga kaigsuonan ni Lahutay Tahigala, naay niingon pastor sa ako asa may pa sulabihon ang anak nga nanginahanglan sa kwarta para sa school or ang paghatag og tithes kay ana man gud siya nga iyang hulamon lang ang para sa Ginoo. Akong tubag nga dili na jud pwede gamiton ang dili na atoa. Sakto ra bana nga tubag pastor? Biblikal ang imong tubag. Kay ang iya sa Dios ihatag yun sa Dios. Si Jesus mingon, ihatag kang Cesar, ang alang kang Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Damor nimong ampingan ang iya sa Dios, damor kang ampingan. Kay kung unsay imong gipugas, imo nang aniha. Kung unsay imong gibuhat, buhatan ka usab. Salamat kayo Lahutay Tahigala gikan ni Piling Kabkaban. Salamat pastor. Si Ripat, mayong gabi pastor, kanos agani to ang Thanksgiving diha sa imo simbahan, atong simbahan. Kining simbahan diri nga pagkatukuron dili ni ako ato ni. Kay mga anak tas Ginoo.
Munang batasano nato ang kanang pulong ato atong tanan. Kay ikaw ako iyas Ginoo. Thanksgiving diri Marso, permerong simana. Naningkamot yun pun mi diri nga kanang natay magamit alang sa mga pagkaon. Akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsunan. Lamang dunay mga panahon masubo sadta. Kay kaganina mga kaigsunan nabugatan sad ko, pero mao nay giingon sa Biblia nga pasalamatan nato ang Dios. Kay mao man ay ang kabubuton nga sa mga panahon nga dunay mga pagsulay kantigot ang magpasalamat. Subok ko mga kaigsunan kay pagpugad na kusmanok kaganina na mga piso nga siyam kabuok puro patay kay gibunhok man. Wa ko kabantay nga perti daghan na din bunhok, makamatay man din bunhok. Patay gud ang mga piso tanan. Mao day nga ang inahan dili na muluob kay puno na daig bunhok. Wa gyud ko kabantay nga napunog bunhok ang pugkaran. Patay gyud ang mga piso. Nasubo sad ko mga kaigsunan kay igo gyud atong mudagko karong Marso nga ikatabang-tabang aning tulo ka bukbaboy nga ato ang giatiman dire. Kay akong nakita gyud daghan gyud nga mga kaigsunan nga magkayusa dire sa maong dapit. Munang tungod kay nakita nako nga daghan kinahanglan sad og kana bitang pagpangandam. Dili man sad maayo nga magdag kana bitang dili nato maatiman. Si Ashley Akol, good evening Pastor Gideon, maayong gabi isad ninyo diha. Si Lia Asib, ako pastor, abroad man gyud ko. Wala gyud ko permi ani. Mabilin kay permi man nako ginapadala akong sahod aron matabangan akong ginikanan. Usahay magbagutbut ko kay daghan man mi nga magsuon murag tan-aw nako ako raman ang nagatabang nila. Usahay bation nako ang masubok ko. Sa una kanang abroad og manarbaho magugkag diri ras Pilipinas kanang parihar man na siya, kanang kinahanglan kadigutang mo gamit pod ba sa tong sweldo. Sa una samtang nga nagtrabaho ko ako ang sweldo dili ako'y tigkubra. Dunay time nga dili ko kakubra sa akong sweldo kay gikubra na sa akong pamilya. Kay igastog eskwelahan. Unya dunay panahon nga mo advanced ko. Unya maglisod kog advance kay naa pa may advance. Hangtod niabot ang panahon nga gi-interview ko sa akong amo. Neon akong amo nga giunsa man diini mo ng kwarta gidyon nga sige man kang ga-advance. Nganong mosugot man ka nga lain ang mukobras imong sweldo. Kung inaani man god ni ma'am. Sunod ako na po'y pa-eskwelahon nila. Kung makahuman nag-eskwela ang akong mga igsuon. Iya kong giseminar about sa gitawag kwarta. Iya kong giseminar. Dapat kantigutang mo gamit. Kung naatay gihatagan, dapat una nimong gibuhatan sa pagpulong paghatag imong kaugalingon. Ngano? Biblical kay na eh. Higugma ang imong isigkatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung giatiman nimo ang imong isigkatao, ang imong isigkatao number 1 nga imong isigkatao diha nga gisgutan imong pamilya. Kung giatiman nimo sila, una nimong atimanon imong kaugalingon para makapadayon ka pag atiman nila. Kay kung dili nimo na atimanon ang imong kaugalingon, moabot ang panahon mabugatan ka.
Timan ini. Dili ka padayon. Dili nimo matarong pag-atiman sila kung ikaw mismo wala mo tarong pag-atiman sa imong kaugalingon. How about sila pa'y naay savings, ikaw mo'y nanarbaho, wa kay savings. Unsa man kahay imong bation. Dunay mga post, mga kaigsunan ang nagtrabaho sa gawa sa nasod, maglisod og snacks. Pero ang mga nabilin dire sa Pilipinas, nagber, nagmall, mahal og mga pagkaon. Pero ang nagtrabaho, maglisod ganig snacks, maglisod ganig katulog. Muna nga, kung nakay gitabangan, number 1 nga imong gitabangan, imong kaugalingon. Para makatabang kag tarong sa uban. Di man ka katabang og dugay kung ang imong kaugalingon di nakahimo sa pagtabang. Kung tan-awon lang gyud nimo mga kaigsonan, gusto ka nga sigig ani, tagaan ti kag idea. Kung magtanom kag balanghoy, kamuting kahoy na lang. Kung magtanom kag kamuting kahoy, para makaani ka sige, ulii ang imuhang inibtan nga kamuting kahoy. Kay kung imo nang ibton nga dili nimo ulian, wa na kay anihon. So ibuot ipasabot. Kung nagtrabaho ka, nga wala nimo tagaig savings ang imong kaugalingon, gihurot nimo tanan, ang wala magtrabaho maunonoy na savings. Ang nagtrabaho maunonoy ang wala magtrabaho maunonoy na savings. Ang nagtrabaho wala na noy savings. Mana nga ayaw ihurot tanan padala. Kinahanglan kantigo kang mumanage sa imong kwarta. Pag-ampo sa Ginoo, mag-ampo ko para nimo. I-bless ka para mahimo kang panalangin. Dili lang kay kanila, kundi sa uban pang mga tao. Kay ang tao nga kapiyalan, si Jesus mingon, piyalan pagdaghan. Si Louis Jean Laganswa, salamat sa Ginoo sa pulong nga maoy giya sa atong kinabuhi, maoy kahayag sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Si Marilyn Oracio, na bless kayo ko sa pulong karon diin nagkahatag namo og giya sa among pagkinabuhi. Salamat pastor, ikaw among mentor. Dalayogon ang Dios, ang balang espiritu nagtudlo nato. Gihimo lamang kong taytayan sa mensahe sa Dios aron atong madunggan og masabtan og atong makatunan og ma-apply samtang napatas kalibutan. Dalaygon ang Dios. Mayong gabi ni Sister Waning Dignos, Inday Dorlin in Cabo Tinsay, amin, wala jud matago sa Ginoo. Kitagid nga aton mga buhat. Merla Idoyan, pastor, mangayo ko og number nimo. Salamat sa Ginoo. Ang ako ang number 0932-6384134. Dili man ako butang diri sa ako ang comment kay gimonitor man ko sa mita. 0932-6384134. Pwede ragyod kayo maka-text, maka-message. Nars Buyan, wow, sana all na lang tas adto atanan Pastor Gideon og dili man jud ang kunon nga sakop kon dili ikaw nagbautismo, pero ikaw sakupon man nimo bisag dili membro nimo. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi.
Actually, kanang bautismo is not, dili na siya kanang pang membership sa church, kundili para mahimong membro sa lawas ni Jesus Christ. Dili na siya gitudlo sa Ginoo, wala na siya gitudlo sa Ginoo kanang bautismo para mamembro kag simbahan, mamembro kag karatula or mamembro kag tao. Atong tan-awon gyud ang kana bitang rason sa pagtudlo niini ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Mateo kapitulo 28, 19 hangtod sa 20. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Si Jesus, ikaw ug ako nga gibautismohan, tinun-an ta ni Jesus Christ. Himua ang tanan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang itudlo sa mga taong gibautismohan, ang mga sugo ni Jesus, ang mga pagtulunan ni Jesus, dili ang mga sugo sa simbahan o ang mga doktrina sa simbahan. Ang mga doktrina o pagtulunan ni Jesus. Nobyembre 26. Salamat. Mayong gabi, kumusta pastor? Salamat sa pulong sa Ginoo nga imuhang gi-share karon. Dalaygon ang Dios. Mayong gabi, pastor, gikan ni Roselyn Dalot Ahero. Mayong gabi ni Rodel Delbil, Sister Rose Datuon, belated happy birthday ni Moses. Jocelyn Olegar, true talaga yan, pastor. Anak gyud. Siri Gordon Celio, labi na og ang kaibgan maoy paliton o bisan unsa na lang ang paliton nga dili kaayo importante, makalisod usab labi na og abuton jud ang uban nga butang dili maabot sa kwarta. Hitabo nga magkautang-utang na kun dili maisakto paggamit sa kwarta. Siguro mas nindot gani kayo maghisgot ta og gitawag money management. Importante kay na siya. Kanang money management. Kanang katigo bitatang mo dumalag kwarta, dili kay kita mo'y dumala og kwarta. Usas mga problema manggod. Daghang kayo mga Kristohanon nga gidumala sa kwarta. Wala na or dili na sila makadumalag kwarta. Ang kwarta na'y nagdumala nila. Mao na nga dili na makahatag og time para ni Lord. Dili na makahatag yun og insaktong oras para sa Ginoo. Kuwang na ang pagbasa sa Biblia, kuwang na ang pagampo og pagdaig sa Dios o kanang tanan kita na sa Dios. Maayong gabi ni Sister Waning Dignos. Amen, hallelujah. Rodel Delville, biini mo pastor, tagaan pa ka og pinasahi nga kaalam sa Ginoo. I receive and I agree. Ashley Akol, God bless pastor. Kumusta? Salamat Lord sa imuhang kinabuhi. Kaganina mga kaigsunan, katong ako ang gitabangan kaganina nga amigo sa motor niya. Kay kabalo man siya nga mag-live ko tagagabi. Sa salamat kay amigo nga imog yung tabangan akong motor. Unya bisag na apa kay trabaho. Pila man po'y sweldo anang sige kag live pastor, amigo. Impog ko nga wala man ko'y sweldo anak amigo. Ang ako ra gyud malipay ko nga mahatod nako ang tinuod nga mensahe sa Ginoo. Dili ko kana bitang mabug-atan ko kung dili nako ma-share ang unsa may akong nakatunan sa akong pagpakigsulti sa Dios. Kalipay gyud nako. Ang tanan nga ni anato mga kaigsonan gikan na gyud sa Ginoo. Ug atong hinunuban para ra gyud na sa Ginoo tanan. Lisod diri sa abroad pastor, kulang sa kaon ug tulog. Pareha nako karon pastor, busy
duha na kaadlaw kay na ay bisita akong amo. Salamat sa Ginoo kay iyak. Iyak kong giubanan kanunay. Gikan ni Girly Salvia Pigalan. Tinuod na kon tan-awon ra gyud nato ang kinabuhi sa mga OFW. Mahin ko mga kaigsuonan nga. Kanang ibin ako mabugatan. Unang kanunay na akong kana bitang gipangayo sa Ginoo nga ang tanan nato mga kaigsuonan nga nagsakripisyo dili mahimong kawang ang ilang mga paghago. Labi na gyud sa mga kinabuhi abroad. Ang akong mga pagdasig ninyo tagaay ra gyud og higayon ang Ginoo. Pakigsultihi ang Ginoo sa kinasingkasing. Kung seryoso ka nga nag-atiman sa imong agalon, seryoso ka nga maminaw sa mga instruction sa imong agalon, buhata kini pag-ayo sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Buti pasabot, mas seryosohon nimo ang pagpaminaw sa Ginoo. Tagaig higayon ang Ginoo. Sinura Pinuti, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Dios nga kanunay kanamo nagahatag kanamo sa paghinumdum aron nga makapadayon sa pag-alagad og nagdasig kanunay kanamo. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Mayang gabi ni Brother Danny Dignos, tanawan ning kay salamat kay Rodel Del Bel. Wala na nila gisunod sa pagtulunan sa Ginoo ingon sa nasulat diha sa Marcos City 6:8, ila pagtulunan ilang gisunod dili sugo sa Ginoo. Maunay ingon sa Ginoo maayo pagkatagna ni Isaias ang propesya. Tinuod gyud, no? Si Mark Joseph Montesilio, amin, sakto gyud Pastor, na focus na maayo. Si M. Dinglas sa tinuod gyud Pastor, kinahanglan kabaluta magdumalas kwarta, dili pataka gasto. Mao gyud. Milita Bernardido, maayong gabi Pastor, may tanong lang ako Pastor. Yung simbahan na gusto daghan membro para makahatag daw og tithes, yon ang gusto ng pastor. Tudluan daw para makahatag og tithes. Salamat sa tubag Pastor. May tanong sa may pangutana nimo ani Sister Milita. Mayong gabi Pastor, doon ako'y pangutana. May tanong lang ako Pastor, doon ako'y pangutana. Kanang mga simbahan nga gusto daghag membro para makahatag daw og ikanapulo, yon ang gusto ng pastor. Kana kuno ang gusto sa mga pastor, tudluan og paghatag og ikanapulo. Salamat. Kana unsa may pangutana nimo ani? Ang pangutana nimo ani maubay gusto sa mga pastor? Murag dili nako makita ng pangutana kanang dili kay ko ka sakay. Palihog ko no iklaro ko no. Kay murag dili nako maapsan. Mga ko pasensya. Kay mura magwala man ko'y makita ang pangutana. Yung simbahan na gusto daghan ni membro para makahatag daw. Tinuod ba? Ana guro. Kahatag daw kanapulo, yun ang gusto ng pastor. Tudluan daw. Kinsa man nga pastor. Actually, ang paghatag og kanapulo giwali na pastor para panalanginan ang tao. Para i-bless ang tao. Kay prinsipyo na sa Ginoo ug dili prinsipyo sa tao. Daghan kayo kong mga testimony ana sa akong kinabuhi sa mga kaila nato nga misuway sa pamaagi sa Ginoo. Gibless gyud sa Ginoo. Kay ang panalangin sa Ginoo dili lamang gyud sa espiritual, kundi sa tibok bahin sa itong pagkatao. Spiritual, sa kalag o sa espiritu. Sa espiritu, kalag o lawas.
ang panalangin sa Ginoo package na tanan. Kung gipauswag ang imong espiritong bahin sa pisikal o pinansyal, pauswagon usap. Kay kung pauswagon ka des yung pagpangalagad, daghan kang buluhaton. Ang may tabuan na, daghan sad kang gikinahanglan. Kung gamay pa ang imuhang buluhaton sa espiritonong bahin, gamay pa ang imuhang panginahanglan. Example, sa magod sa ato adire mga kaigsunan, kaniadto dako na kaayo nang makaihaw ko og uskabok baboy. Kanang mga gagmay nga kanang dili padaghan og mga kaubanan. For example, usa pa ka simbahan. Kung mag-ihaw usa ka kabuk baboy, daghan pa nagsobra. Pero kung ang maong simbahan nanganak na og laing pang simbahan, daghan na kay mga simbahan, daghan kay simbahan, daghan mga dumala, unya maunay imuhang tapukon bisag usa ka bukbaka hutdon. Kay di man po na pwede nga magdaig kas Ginoo nga way kaon. Labaw nang dili sad maayo nga magsilibrar ka nga way kaon. Nagyo na tanan. Muna nga diri sa ato ang programa, ibin diri sa atong programa, kung imong lantawon mga kaigsunan gyud, nagkadaghan og kanabitang nagtubo, nagkadako, mukayong kung partigyon ni dagana. Kay ang taga Cavite na anay ticket para diri sa Cebu, ang taga Panabo na sila'y ticket para diri sa ato ang programa, diri sa ato ang lugar para karong Marso. Napay taga Bohol, taga Cebu City, diya Cebu City pertindaghana, diya pay taga Mualbual, napay taga Tanhay, nya perti pagkadaghana pa nang naas gikas gihulngan ang ato pang mga kaigsuonan diri. Munay akong gitan-aw, munay ako ang gipangayo ni Lord nga maplastada, ma-manage ang tanan. Muna nga grasya sa Ginoo ug tabang sa Ginoo tanan nga kining tanan sa ako ragyong pagpangalagad para ragyon ni tanan sa kaymayan sa Ginoo. Gani na ako'y gihangyo mga kaigsunan nga pastor nga kaniadto dili ni siya kanang makaingon kong ulawon kay ni siya niya ko siyang gihangyo nga apil og basic pastoral Brad, isa dili ko pastor kay ulawon kay ko. Iko nga na-discern nako nga duna kay tawag. Ayaw siradi ang tawag sa Dios. Sa ulawon kay ko pastor. Ko apil og basic pastoral. First batch silang nag-basic pastoral. Pag-graduate niya, gidala sa Ginoo sa gihulngan. Karon, dunay duha ka simbahan na ang iyang gidumala. Dunay mga pastor nga na kanabitang nakabarog. Unya, moari po na sila dire. Gani, sila mo'y akong gihangyo siya nga, pastor, kanang kung mahimo, ang imo ang ato ang mga worship team maoy mo dumalas tukar sa atong anniversary og sa krusada. Unya ako siyang gihangyo tungod kay diri sa ato ang lugar sa pinansyal dili ko kahatag yun nila para sa ilang pamilya. Ako siyang gihangyo, pastor, kung mahimo i-manage ang duha ka simbahan inyo yung plite. Nya naama mo'y mga gamit nga kinahanglan dadon. Ako ra gyung hangyo og panalanginan kas Ginoo sa pag-manage ani. Ingon siya, Pastor Gideon, ako ray bahala. Giyahan mi sa Ginoo ana. Muna nga ang duha ka simbahan, imagine na ang duha ka simbahan. Kung imong lantaw na mga kaigsoon pwede nagana. Dili man siguro tanan nga makaari, pero
Kung maghisgot ta og worship team, naa sila'y mga gamit, dili na basta-basta nga dadon. Wala sila'y kaugalingong sakyanan wala sila'y kaugalingong sakyanan nga ilang kasakyan. So mamliti sila. Sa inana, sakripisyo. Nya, napatay mga kaigsuonan diri nga gika sa tanhay, gika sa ubang mga lugar. Inana na siya. So nagkadako ang gitawag gikinahanglan kung magtubo diha sa espiritu ng bahin, package yun na tanan. Una nga, ibin sa kanabitang sa mga nagdumalag simbahan, ako gyung gitinguha nga unsay ako nakatunan, ako gyung gitudlo nila sa walay kulang o sa walay sobra. Muna akong ipasalamatan ang Dios, doon na po tayo mga kaigsuonan nga nagkaton nga mo stigyo dire para mas makakaton sila. Kung unsay akong nakatunan, akong ipakaton gyud nila. Muna nga akong ipasalamatan ang Dios sa Pinoy-anan kana bitaw gitagbo sa Ginoo tanan. Ang Ginoo ra gyud ang namuhat ining tanan para doon ako'y kapahigdaan, doon na po ko'y magamit. Nya ganina nasubo ko ganina mga kaigsuonan, pero nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo. Kay sa ako nang gikaingon, ako ang ugangan kaganina kagahapon ni Ari sa pastor perti nagdaghanag mga manok. Iko ubay-ubay na ni pa 5 guni kabungaan dungan silag pamiso na ikaunom unya siyam ka buok piso puro patay. Naguol gyud ko kay siyam ka buok piso puro patay, makapatay man din bunhok. At least buhi ra ang mungaan. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios sad nga padayon ang Dios nga nagatiman ibin sa among pagpanganda nga naagyo tay magamit alang sa ato ang pagpasalamat. Kaysa ako nang gikaingon, usa kini kaning atong pagpasalamat mga kaigsuonan sa Dios. Daghan kay kana bitang pagpasalamat ni alang sa ato ang FM station diri sa pagpasalamat ni sa Dios alang sa atong FM station 11.3. 11.3. Ikaduha, magpasalamat ta sa Dios sa ato ang anibersaryo sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kaya ko malimot, nagsugod kog live Marso. Bulan gyud sa Marso. Pagsud man tuog pandemic, before to pandemic nagsugod nako atong programa. Unya pasalamat sad ko anas Ginoo sa ato ang tigumanan dire nga giatiman sa Ginoo. O anang panahon na ako ang gitinguha nga makakrusada ta diri sa Maong Dapit. O pasalamat po ko sa Ginoo nga anang bulana 42 nako dinhis kalibutan. Nga nakasinati ko unsay mga kalisod, say mga pagsulay. Dihas mga pagsulay, dihas mga kalisod, damor nako nga nailhan ang gugma sa Ginoo. Damor nako nga nailhan ang atong Dios nga atong gilagaran. Diha man sa mga pagsulay sa kalisdanan nato mailhan, matugkad ang mensahe, ang mga saad, ang mga pamaagi sa Dios. Munang bless kayo ta kung nakasinati kag mga pagsulay. Bless kayo kay damor tang makakaton, damor tang patubuon sa planos Ginoo. Sister Waning, matud pa amin pastor, dili gyud lalim ang mag-abroad. Bisan kani akong anak kayod gyud ug maayo para lang namo pastor. Ika ni dong Salditano. Amin pa, salamat sa mga pulong sa Ginoo. Si Ramil Malaw, maayong gabi.
Salamat Pastor sa kinabuhi mo, padayon ka niya tagaan og langit nun nga kaalam. Dugang pahinumdom sa amo nga kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Daghang pang mga mensahe nga dili na kain ako matagaan og pagtagad. Unya akong ipasalamatan ang Dios sa ihang pag-uban kanato. Oras diri sa atong programa alas 10 naman. Oras na sa akong pagpanamilit. Sa dili pa ko manamilit, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Atong pasalamatan ang Dios sa ihang mga mensahe nga ihang gipahinumdom kanato. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imuhang pagtudlo kanamo. Salamat Amahan sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Imo kaming gitudluan kung unsay angay namong buhaton aron ka mahimaya sa among kinabuhi. Aron ka mahimuot sa among pag-alagad kanimo. Imo kaming gitabangan karon sa pagdumalas sa among kinabuhi ug sa tanan nga niya kanamo sa paagi nga ikaw ang Dios malipay. Ikaw ang Dios mahimuot. Salamat Amahan sa imuhang pagtabang ug paggiya pag-amuma kanamong tanan. Imo kaming gipanalanginan karon sa imong mga pulong. Tabangi kami nga dili lamang kutob sa pagkaton kundi sa pag-apply nining tanan. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban ka namo ug nag-amuma ka namo. Nga sa among pagkatulog padayon kang mag-uban, magproteksyon. Ipadala o Dios ang imong gamahanang mga anghel ngadto sa akong mga kaigsuonan nga kanunay nagpatalinghog kanimo. I-bless sila, proteksyonin sila, ilayo sila sa mga daotan. Padayon mo silang giyahan sa imong mga pulong pagtulunan nga among nadunggan ug nakatunan sa among panaguman. I declare blessing in Jesus' name. Amen. Kini yung igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,